Kingdom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Gabi, kini nausab ang The 15-Minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Ang atong magwawali karon si Pastor Roldan Pabroque sa Purok Laaw, Mulobulo, Tuburan. Ug ikaw taga Tuburan or maadto ka sa Taburan, pwede nimo siya bisitahon sa iyang simbahan ug makita ninyo ang mga numero sa iyang cellphone sa atong nga screen karon ug ato siyang paminawon karong kagabihon. Daghang salamat. Welcome sa atong 15 minutes broadcast. By the way, I'm Pastor Roldan Fabroques from Tuburan Bible Baptist Church. Ug ang topic nga akong pagadadon karon mao ang God's abundant mercy. Okay, so atong basahon ang iyang pulong. Kung naamoy mga Biblia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, please open your Bible in the book of 1 Peter chapter 1 verse 2 down to verse 4. Ako lay mubasa ang Bible, elect according to the foreknowledge of God, the Father through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ, grace unto you and peace be multiplied. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope, by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible, undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. So, ang ato karong isgutan mga igsoon, God's abundant mercy. Kung imong tan-awon mga igsoon, grabe gyud ang kaluoy sa Ginoo. Kung makita nimo mga igsoon, mabasa na to sa Bible, sa John chapter 1, beginning verse 10 down to verse 11. He was in the world. And the world was made by Him, and the world knew Him not. He came to His own, in verse 11, and His own received Him not. Imong makita ba nga? Grabe no, ang Ginoo bisan gi-reject na sa mga tao. Pero iya gihapon gipakita mga igsoon ang iyang kaluoy para nato.
Mo nang ato makita karon mga igsoon, daghang bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod nga ang Ginoo full of mercy. Gracious ang Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon ang iyang kaluoy from everlasting to everlasting. So ato makita number 1 mga igsoon, tungod sa kaluoy sa Ginoo, number 1, He save us. He save us. Giluwas kas Ginoo. Atubangan sa Ginoo kitang tanan makasasala. We are all sinners. Condemned. Mga hinukman ta mga igsoon. Pero tungod sa kaluoy sa Ginoo in Romans chapter 5 verse 8. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Namatay si Jesus Christ para pagbayad sa sala sa mga tao. Ikaw ug ako atubangan sa Ginoo makasasala. Ikaw ug ako gipakamatyan ni Jesus Christ aron lang maluwas. Dili sayon ang pagluwas sa tao. Giula niya iyang kaugalingong dugo. Gihatag niya ang iyang kaugalingong kinabuhi. Aron lang ikaw ug ako makabaton sa kaluwasan. He save us. Manang mabasa na to mga igsoon, no? In verse 3, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again. Mo nang walay reliyon nga makaluwas sa tao. Dili binuhatan makaluwas sa tao. Dili pagsunod sa napo kasugo ang makaluwas sa tao. Sabto nato mga igsoon nga tungod ni sa kaluoy sa Ginoo naluwas ang tao. He save us. Gipakataw ta pag-usab sa Ginoo. Kung wa pa naluoy ang Ginoo nato, ikamatay nato, itambog ta sa linaw nga kalayo. Pero salamat, pasalamatan nato ang Ginoo nga dako kayo ang iyang kaluoy. He save us. Mao na ang pagluwas sa Ginoo, not silver, not with corruptible. Giluwas ta sa Ginoo mga igsoon, with His precious blood. Mabasa nato in 1 Peter chapter 1 verse 18 down to 20. Mabasa nato mga igsoon, with the precious blood of Christ, as a lamb without blemish and without spot. Iyag yung giula ang iyang kaugalingong dugo aron ikaw ug ako maluwas. He save us. Tungod sa kaluoy sa Ginoo. Ikaduha, He secure us. Wala lang kay kutob ka giluwas sa Ginoo. Kundi gitagaan ka sa Ginoo kasiguraduhan. Mao nang naagyoy kasiguraduhan, tungod sa kaluoy sa Ginoo ang tao naay kasiguraduhan. Nga human ka mamatay aning kalibutana, dili lang ka kutob aning kalibutana. Kundi ingon sa Bible na kay kasiguraduhan nga ang imong kalag muadto sa langit. Mabasa ba nato na? Yes, of course. Verse 4, to an inheritance incorruptible, undefiled, and that fadeth not away, ingon sa Bible, reserved in heaven for you. You see? Giandaman ka. Giandaman ka og dapit mga ison. Giandaman ka og langit nun nga dapit mga ison. Para nimo para ikaw ug ako mga ison, naa gyud tay gitawag kasiguraduhan. In verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Imagine ka, mga igsoon, ang tao dili kasiguro. Amo na daghan kayo pangutanon na to kung mamatay makasiguro ba sa padung ilang kalag humas kamatayon. Wala kasiguro ngano man wa man masayod nga ang Ginoo day mga igsoon nag-andam day og dapit para sa mga tao nga naay kaluwasan. Muna kung gusto ka maluwas, dawata si Jesus Christ. Pasudla si Jesus Christ. Ilha ang kaluoy sa Ginoo sa imong kinabuhi. Angkuna si Jesus Christ as your personal Savior. Aron ka maluwas. Ikaduha, He secured us. Gitagaan tag kasiguraduhan sa Ginoo. No? Kasiguraduhan mga igsoon nga human ta mamatay ang atong padulngan langit. Ingon si Jesus Christ in John 14 verse 1 to 3. Nindot kayo na nga passage sa scripture. Ingon siya mga igsoon, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang
mansion. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. Nya, kung makaandam na siya, I will come again and receive you unto myself. Mao nang naagi kasiguraduhan. Mamatay ang tao, human siyang kamatayon, kung tinuod siyang luwas, iyang padulngan, human siyang kamatayon, nailangit. Nailangit nga nagpaabot. Amen? So, imo makita mga igsoon, ikaduha, tungod sa kaluoy sa Ginoo, He saved us, He secured us, ikatulo mga igsoon, He sanctified us. Gibalaan tas Ginoo. Imagine ka unsa kahugaw ang imong kinabuhi. Pero tungod sa kaluoy sa Ginoo gibalaan kaniya. Unang mabasa nato mga igsoon sa verse 13. Wherefore, gird up the loins of your mind. Be sober and hope to the end for the grace that is set to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ. Verse 14, as obedient children, ikaw anak naman kas Ginoo, not fashioning yourselves according to the former lust in your ignorance. But, in verse 15, as He which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. Giluwas kas Ginoo, gitagaan kas Ginoo ka kasiguraduhan, o imong makita mga igsoon, gisanctified ka sa Ginoo, gibalaan ka. Manaingon sa Bible, be holy in all manner of conversation. Luwas na ka, kinahanglan ipakita nimo ang pagkabalaan. Verse 16, because it is written, be holy, for I am holy. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, giluwas ka. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, kitagaan kag kasiguraduhan. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, gisanctified ka. Mo nang nindot kayo kung makita nato ang dakong kaluoy sa Ginoo para sa matag usa. Salamat and God bless. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark Sasidon, daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.